karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Matagsaw sa adlaw. Ato bang ragod ako, Aisa? Agoy, ano pa atubangon mo ko ini niya? Ngano, sir? Ipagawas ragod ng imong kwintas. Ha? Anong ikaw may nagsulob ng kwintas ni Kent? Ha? Anong misiga man na imong mga mata? Wa ka makabatis akong pangutana? Nganong imo nang gisulob ang iyang kwintas? Iya maning gihatag na ko. O nganong iya man nagihatag nimo? Kuan kanang amo maning kinuptanan. O paano doon na may kinutanan? Unsa man? Uyab mo? Dili oy. Kuan mo gud ni kana pareha sa ilang giingon ba nga friendship bond ba? Kay ba ka kung say friendship bond? Naibaw ko. Pero nganong ang iyang kwintas man ang iyang gihatag nimo? Ambot niya. Pugong sa buhok ram untang akong gihatag. Pugong sa buhok? Oo. Katugong paborito na akong pugong sa buhok nga dunay butterfly. Nga buang naman tingali mo. Wa sabi mabuang sir uy. Mabuang dito na magsinaaray lang mi nga BFF na mi. O sa BFF? Katawanan man ka sir uy. Hala no? Sure gagawa ka bang BFF? Natiguang naman lang ka. Seryoso magud ka mauna. Mawahig ka sa balita. Awara ka? Ikaw manggod, sobra ra ka seryoso. Sir, kanang BFF, but ipasabot ana, best friend forever. Biyaan na din ni Mr. Hans, uy. Hoy, pamate! Namati bitaw ko. Naibaw ka ba? Kung unsa na ka-importante ni Kent ng kwintasa, ha? Gold-plated raman siguro ni sir. Kaya kung tinuod pa ni, bilis tingali ni hatag di Kent na ako, uy. O sa'y gold-plated? Aisa, kabili na siya sa among inahan nga dugay nang namatay. Unsa? Humuha na! Iuli na ni Kent! Tinuod din ni Quintasa, di din ni joke-joke? Joke sa mong mata. Iuli na ni Kent! Dong Ken, ganong pinangga man ka ni mo sa Ayesa? Tungod kay espesyal siya. Ha? Pero ang imong maguwang lagi, maglagot man kayong Ayesa. Managlahi mi si Kuya Hans na ngason. Ay, salamat di ay kay wa ka masuko nga ni ako dong ha. Kung kinsa man ang mahal ni Iyesa, mahal sad nako nang. Uyab mo? Ha? Dili na eh. Aw, pero mura man gud og pinangga kayo ni mo sa Ayesa god. Sa ako nang giingon ang nga espesyal si Iyesa. Aw, hinoon, special child man gyud na siya. Liwat na nimo si Iyesa lang. Naa din mo makuha ang iyang makasipat. Ang kagwapa sa dong, oy. Hinahangog ko. Sa daga pa ko, oy, pinmigog ko maraynas among baryo. Waman pa manggani ko sa ubang baryo. Aron nga, himuong ko kandidata dito. Mao ba? Alegriha gud sa inyong baryo. Aw, aligrim lang. Ma, Oh. magsulti na mi si Kent nga kami lang mabi. Naunsam ka Iyesa? Ano bang mura man kakilakon? Ano sa man ka? Kisa pa nag-away ni mo kay akong kulatahon. Si Sir Hans. Aw, nagpabadlong sa tingali ka. Unsan man si kabuang ni mong gibuhat ni mo nga nasuko naman sa to siya. Kuan, kanang, basta, kami lang si Kent ang magsulti, ma. Biyai lang una mi. Sige. Pero kini lang ang timan ha. Katabang ta din hi Aisa. Katabang. Busa kung unsay gusto sa atong agawon gani aton ang tumanon. Butang na si mo. Naunsa man ka? Giyon sa nasukal ni Kuya Hans. Ito ba? Ano yung man ang gihugo ang kwintas nga akong gatag nimo? Ako ni giuli ni mo. Unsa?
dawatan ng imong kwintas. Nganong imo man iuli na ko? Nasuko si Kuya Hans ni mo nga imo nigipasalob na ako. Nganong magbuot man siya? Nga ako man kwintas. Ibalik ka sa loob, Ako na yung may ubos nimo kung imo nang iuli na ko. Di ba? Nagsinaaray na ta, ha? BFF ta. Ug bisaan na ka nga dili na nimo hubuon ang akong kwintas. Pero ipahubo manis imong maguwang. Masuko lagi siya. O basta kabusulti na ako nga kabilin din is imong namatay ang inahan. Nganong day kung kabilin na ni mama? Ako man ang gusto nga ikaw ang akong hatagan na. Tinuod man di ay ni. Nganong day kung tinuod na? Ha? Miingon na ba ako nimo, ha? Nga dili na nimo hubuon. Isunod nagbalik. Kung dili ka gusto nga ilabay na nako sa pangpang kanang kwintasa. Unsa? Diya ka. Ako'y makisulti na kuya. Magpatay naman si Kang Duha. Tuod na sa din ako. Susoy. Ay pagwa na lang may mag-BFF ceremony, uy. Mahimo bang magsulti ta, Kuya Hans? Bayan sa unsa man na, Ken. Nganong imo mang ipahubo niya yes ang kwintas nga akong gihatag niya? Tungod kay dili siya angay musulob ini. Ingon ana ba kaubos ang imong pagtan-aw niya yes, ha? Abi kay katabang lang siya. Ginuulan ni mong pasakit og sulti. Wa na ko siya pasakit o sulti, Ken. Ako siyang giignan. Nga dili niya angang isulob ang kabilin sa imong inahan. Unsa? Asa man ka makakita og kabilin nga yano lang ihatag sa laing tao? Dili na lang tao para nako si Yesa. Ano man? May relasyon ba di mo? Abi man ako BFF lang mo. Mao nga nang hinatagay mo og kinuptanan. Wa may relasyon. Pero importante siya nako. Gibuhat ko lang ang angay mong buhaton, Kent. Kinahanglan ampingan mo ang mga butang sa imong inahan. Imo bang gisultihan si Yesa bahin sa akong inahan? Wa ko'y plano nga pakauawan ka, Kent. Tungod sa kong gisaad sa atong amahan. Pero, gusto na lang kang disiplinahon, Kent. Kay wa ka na sa maayong panghunahuna. Kinsa magkahaang naa sa mayong pangunahon na nato, kuya? Ikaw nga may priso ni Yesa din hitong sa nga dili niya sa? Ayaw hilabti ang akong mga desisyon ni bayad, Kent. Dili si ka makabuot sa akong buhaton, kuya. Kung ang akong butang lang ang akong iwaldas. Oh. Ayaw magbuot. Kung ako na ihatag ni Yesa ang akong kwintas. Ako ning butang. Ako ang magbuot kung kinsang angay akong hatagan. Ay, salamat nga wa nang sigitay sa ubos. Ayisa! Uy, nausa ba tong atong mga agawon? Nag-away matutungod ni mo. Taas na kayong istorya, ma. O yan na ta mag-asoy. Pero, uy, Ayisa, imong pangan man ang akong nabati nga ilang gilalisan ug ang kwintas ko, no? Kinibitang pintas ang ilang gilalisan, ma. Uy, hala, gold nga kwintas? Anong sam na tinuod na? Maprenda na, day? Uy, ma. Ay, git pa ako nagdautan in kwintasa, ha? Kaya ako giningi ulit ni Kent. Aw, ang ako ba? Telefon? Ay, Palihog lang. Gaya una mi si Yesa din eh. ana? Sige daw. Kent, dawatan na lang kwintas ni mo. Sa imo maka din ng inahan. Dili. Isuloob na pagbalik. Ha? Pero, Isuloob na pagbalik. Kaya kung dili niya mo isuloob, ako nang ilabay. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sadnatong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!